Pamalandong sa pulong sa Dios sa kabuntagon. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo. Mga igsuon, mayong adlaw. Aniya usab kita sa atong buntagong tulumanon ang Sliced Bread. Agosto 30, 2024, adlaw nga Biyernes, Friday in the 21st week in ordinary time. Ang Ebanghelyo sumala ni San Mateo, Kapitulo 25, versikulo 1 ngadto sa 13, naghisgot kabahin sa sambingay mahitungod sa napulo kadalaga nga nagkanayon. Niadto niyang adlawa ang paghari sa Dios may sama niini. Adunay napulo kadalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug naglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana ug lana nga igdudugang, samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa, nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon, dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag miingon sa mga maalamon, hatagi kami gyutay sa inyong mga lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kon manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan ug pagpalit kamo inyo. Busa ang mga daghang dalaga milakaw aron pagpalit og lana, sa wala na sila didto miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapanganda mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila, "Sir, pasudla kami." Apan ang pamanhunon mitubag, "Wala ako makaila kaninyo." Ug gitapos ni Hesus ang sambingay sa pag-ingon, "Busa pagtukaw kamo, kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna." Pamalandong. Ang Ebanghelyo karong adlaw gisugid kini ni Hesus sa sambingay ginamit ang mga simbolo ug ang kostumbre sa kasal sa mga Hudiyo. Ang pamanhunon nagsimbolo sa atong manluluwas nga si Hesukristo. Ug ang suga nagsimbolo sa atong pagpamatuod, pagsaksi kaniya. Ug ang lana nagsimbolo sa atong pagtuo, conversion ngadto sa atong Ginoong Hesukristo. Ang kostumbre sa kasal sa mga Hudiyo niadtong panahon ni Hesus mao nga ang kaslunong lalaki inubanan sa iyang mga suod nga higala muadto gabii sa panimalay sa pangasaw-unon para sa seremonyas sa kasal, ug mosunod ang kubira didto sa panimalay sa lalaki, ug ang mga bisita mukuyog uban sa mga dalanga nga diin magdalag mga suga, agig ilhanan nga sila kabahin sa kumbira sa kasal, ug ang mga suga mudungag kini sa katahom sa maong okasyon. Sa Ebanghelyo si Hesus nagpaambit sa pagtulunan bahin sa napulo ka mga dalaga nga naghulat sa pag-abot sa kaslunon, diin ang katunga kanila gitawag og maalamon, kay may pagpangandaman sa ekstra nga lana para sa ilang suga. Human og sulti ni Hesus sa sambingay, iyang gisultihan ang iyang mga disipulo nga magmata, tungod kay wala sila mahibalo kung kanusa ang adlaw ug oras. Kini nga sambingay nagwarn kanatong tanan nga sa pag-abot sa Ginoo andamta. Sa kinabuhi sa early Christians, gig-expect si Hesus nga mudangat
Apan si Jesus wala moabot ug niini ang katawhan nagsugod pag-realize nga ang pagdangat ni Jesus could be in a more distant future. Ug din hiniini nga konteksto kining sambingay karong adlaw naghatag warning kanako, kanimo ug kanatong tanan. Nga magbata ug magmabinantayon ta kay wala kita masayod kanus si Jesus moabot. Mao nga kita usab dapat spiritually wise ta nga aduna tay inner disposition o panghuna-huna sa atong pagsugat kang Jesus. Para kanato nga mga Katoliko, kini nga sambingay naghatag kinig pagtulon-an kanato kabahin sa dugukan o essence sa atong pagtuo o sa atong espirituhanong pagpangandam. Ang unexpected nga kalangan sa kaslunon mapanaminan kini sa uncertainty of timing sa pagbalik ni Jesus o sa atong personal nga encounter kaniya. Nag-emphasize nga ang pagtuo dili pwede nga mahulman o kaha mapaambit to the last minute apan gakinahanglan kinig padayon nga pagpaningkamot o commitment. Ang atong relasyon sa Dios ug ang atong espirituhanong pagpangandam mao'y mga butang nga kita personally responsible. Sa atong Katoliko nga tradisyon, ang sakramento, ang pag-ampo ug mga maayong buhat gihulagway kini nga mga gikinahanglang elemento nga mao'y munuris ug musustain sa atong espirituhanong kinabuhi susama sa lana para sa suga. Ang atong regular nga participation diha sa sakramento ilabi na sa Eucharistia o reconciliation mahimo kini nga crucial sa padayon nga pagsiga sa atong suga nga muhayan. Ang sambingay sa maalamon ug danghag nga mga dalaga nagtawag kanato nga mga Katoliko to live with intentionality. Magdasig kanato nga i-align ang atong kinabuhi sa mga pagtulon-an ni Kristo. Nga ang atong pagtuo dili lang balaanong pagtuo apan buhi nga atong gipuy-an. Tingali may mga naghuna-huna nga dugay pa mobalik ang Ginoo. Pero daw mahimong mahimamat nato siya anytime for all practical purposes ug mauna ang dapat nga atong pangandaman. Kay diha sa atong news media madungog nato ang mga balita nga nangamatay tungod sa aksidente, tungod sa mga sakit o kagubot nga misangpot sa kamatayon o bisan kinsa nato mahimong biktima niini, mabata ug may himsog nga panglawas. Ang bottom line mao nga ang Ginoo motawag kanato sa bisan unsang oras o panahon. Ug nganhi sa akong kaugalingon nakapangutan ako kung may lana ba ang akong suga. Tingali naghuna-huna ta nga ang mga dalaga nga nangandam diha sa sugilanon mga hakugan kay wala mang hatag sa ilang lana. Apan may mga butang nga kita mismo ang magdala ngadto sa Ginoo kay dili kita makahulam sa maayong kinabuhi sa uban. Kinahanglan nga ato gyud. Para kanako ang pinakamaayo nga pagpangandam dili sa paghuna-huna sa kabalaka sa umaabot apan sa pagkonsentrate o sa pag-ampo sa ania karon. Tun-an ako sa pagkinabuhi ang karon kay sa panabang sa Espiritu Santo dinhi nako hipalgan ang Dios. Ug kung mahimo nako kini, then the rest will take care of itself. Moabot man ug sayo o malangan man ang kaslunon, wala ni nagmatter. Tungod kay uban man siya
sa akong kinabuhi matag adlaw. Mahimong matintaltat to give up sa Ginoo sama sa danghagan nga mga dalaga nga tingali maghuna-huna ta nga iyatang gibiyaan. Ang Ginoo dili mo biya kanato kay siya matinuoron kanato hangtod sa katapusan ug giiapod kini nga gitinguha nganhi kanato. Isip Katoliko, atong hinumduman kining maalamon nga mga dalaga, ensuring nga ang atong suga puno sa lana sa madasigon ug malako tayong pagtuo. Para kanako ang moments of grace and opportunity sama sa dakong gugma nga miabot sa akong kinabuhi, sama sa chance of reconciliation, sama sa mga katingalahang butang nga akong nasinapi o nahinagbo sa matag adlaw nga nakapakurat kanako. Kining tanan akong na-realize o na-recognize nga akong na-encounter ang Ginoo. O sa katapusan, ang pagmata o pagkamabinantayon para sa mga disipulo ni Jesus mao ang pagbuhat sa gimbuhaton nga gitahas kanila para pagpangandam sa iyang pagbalik. Ug ang Ebanghelyo naghisgot sa mga buhat nga kita mahimong saksi sa gingharian sa Dios pinaagi sa buhat sa kaluoy, diha sa pagpakaon nato sa mga gigutom, diha sa pagbisita nato sa mga nagmasakiton ug sa mga nabilanggo, ug sa paghimo kanila nga mga sumusunod ni Kristo. Ug sa katapusan, andam ka na ba sa pagsugat kang Hesus? Unsay imong gihimong pagpangandam ni ana nga encounter kaniya? Dinhi na lamang ako kutob. Ako si Mario Matugas Mijares, sakop sa Couples for Christ PFO sa Iligan City, Lanao del Norte. Dalaygon ang Diyos. Sliced bread, dawata ug kana ang pulong sa Ginoo.